50 anyos nga lalaki nakitaan kining patay nga naglutaw-lutaw sa dagat sa Argao kaganing udto. Na-report si John Cator. XFM Police Report. Police Report. Usa ka 50 anyos nga lalaki nga nakita ning patay nga naglutaw-lutaw ni Kape Bayunan dito ni sa barangay Giwanon lungsod sa Argao alas 12 kaganihang udto Hunyo 10, 2026. Ang biktima giilang si Randy Zamora, ulitaw residente ni sa maong barangay. Matod pa sa report sa kapulisan nga nakalawat sa nagtawag kabahin ni usa ka patiglawas nga naglutaw-lutaw sa kadagatan dito sa barangay Giwanon ug diha dayon mirespondi ang mga sakop sa kapulisan uban usab sa personahe sa Argao MDR RMO aron na i-verify kining maong insidente. Ang lawas sa biktima gikuha na gikas katubigan ug gidangat do sa Baybayon pinaagis mga personnel sa Philippine Coast Guard ug Argao MDR RMO. Nasayran nga kining biktima una nakita ni Neil Villamihor 48 anyos samtang nagsusi kini siyang fish trap sa maong lugar mga alas 12 kaganihang udto. Sa investigasyon usa ka tag-iya nining tindahan sa barangay Talot Argao mitug-an ngadto sa kapulisan nga katapusong nakita kining biktima alas 10 sa gabi niadtong Hunyo 9, 2026 ug giingong la kainom kini og ilimnog magahubog human motambong sa usa ka fiesta sa barangay Simala lungsod sa Cebu nga. Dugang panini sumapa siyang uyuan nga si barangay councilor Antonio Zamora sa barangay Giwanon. Nagkaon pa kining biktima sa ilang panimay mga alas 7 sa gabi sa buong adlaw sa wa pa kini milakaw. Gingon usab nga doon na kini problema sa iyang mata kining biktima nga mo hinungdan nga usahay hanap kining iyang pananaw ug naana dalang kini ngadto kini maglibot-libot at tali sa barangay Giwanon ug barangay Bulasa. Sa bagakaron gituhuang nalumos gyud kining biktima apan gihangi sa mga otoridad kining pamilyang ipaubos yun sa otopsiya ang pating lawas aron matino gyud ang eksaktong hinungdan sa iyang kamatayon. Mga katropa, ayaw kalimot magtumarog sa Zone Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa nagay-usang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June Catorex. XFM Report. Sampound Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.